Unsaon man pag let go ang mga bisyo or di maayong binuhatan sa tong kinabuhi. Mo nay mahinungdan biya nganong dili gyud ta mahimong free ug satisfied sa atong kaugalingon. So nay mga practical ug biblical steps unsaon pag-overcome nato ang dili maayong binuhatan. Number 1, acknowledge the problem. Ilha gyud unsay imong problem. So kung nakay bisyo sa panigarilyo, bisyo sa inom, bisyo aning ubang butanga o uban pang di mao nga mga binuhatan, dapat kay balo ka unsay imong gustong bag-ohon. Number 2, seek God's strength. Walay lay mo bag-o nimo ang Ginoo ra gihapon. So this time kinahanglan once na kay gustong bag-ohon sa imong kaugalingon, muduol sad ka Ginoo. Mag-rely ka sa iyang kusog kay dili ka kabag-o gyud sa imong kaugalingon. Number 3, replace bad habits with good ones. Kinahanglan ang imong bad side pulihan nimo na good side. Kay kung mubiya na ka sa usa ka bisyo o sa ka di maayong binuhatan, unya wala ka i-replace, ipuli dinha, mubalik ra gihapon ka sa di maayo. Kinahanglan once na kay buhian, nakaipuli gyud nga kakuhaan sa imuhang bag-o nga atensyon. Number 4, guard your heart and mind. Importante gyud nga once na ka sa process na sa pagbag-o sa imong kaugalingon, ang pingi imong heart ug imong mind. Imo na gining i-guard nga dili na ka ma-influence pa sa mga dautan nga mabinuhatan. Ayaw ipaduol imong kaugalingon didto paningkamuti noon nga mapalayo ka kay naa na ka sa process karon of transformation. Number 5, accountability and support. Importante pod nga naa kay mentor, naay friend nga mo influence nimo. Kay lisod kayo biyaan ang sa kabutang nga dili mao kung walay someone nga mo influence nimo palayo gikan diha. So involve og mga friends nga makatabang nimo. Importante na kay mga Christian friends, na kay friend nga nasa church, na kay mentor, na kay spiritual advisor, na someone mo pray nimo or someone lang nga maka-inspire sa imong kabag-uhan. Number 7, practice self-control. This time imo nagyong kontrolon imong kaugalingon. Dapat firm na gyud kamo barog nga dili na gyud ko. I-surrender tanan sa Ginoo. Muhimo gyud kag strong nga desisyon. Sa sugod lisod pa kay biyaan, pero once imo makontrol ug ma-maintain na siya, maabot ang time nga dali na lang kayo na para nimo. Number 8, forgive yourself and others. Number 1 nga usahay reason dili ta ka let go usay mo adto ta sa mga bisyo tungod kay dili ta ka forgive sa tong kaugalingon. Guilty ta sa atong past or naaba ka tay gikasukan nga usa ka tawo. Usay ang guilt, kining guilt sa atong heart. Muni mo tukbod nato sa paghimo og dili na mao nga mga desisyon. Number 9, take one day at a time. Importante nga everyday na akay mahimo gid nga positive para sa imong changes, para sa imong kabag-uhan. Dili kinahanglan bag-uhon nimo dayon, pero at least sa isa ka adlaw naa kay ma-achieve nga makapa-inspire nimo. And number 10, celebrate progress. Kung naay progress ginagmay sa imong self, i-celebrate na siya. I-share sa imong friend. Dapat happy ka nga nay hinihinay nga improvement sa imong life aron ma-inspire ka. Ug ang pinaka-last is surrender gyud tanan sa Ginoo. Ingon si Paul sa Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. So itugyan sa Ginoo tanan ug ma-amaze ka sa iyahang buhaton.